Patay pre, hubugan ako gabi pre. Eh, Sa man yung inom pre? tanduway. Wala ka maninurot. Sa kalungnik niya duha rami. Hubog jud kayo mo kay kamuran duha. Oh, Isa ko na kayo padulong pre. Madong rek kurma pre. Mura maghasila do karon wa kita ning mga nawa nga ba? Di nagadiri pre. Asa ka ni padulong ni? Pre, dali gyud na padulong pre ba? Ay pre. Kailan mo ni Roel Prospero? Wala biya boss, wala biya boss. Ngano dai boss? Number 1 na sa among listahan. Wala biya kung nagwaya na boss. Stay na nga. tanawa na mi boss. Tanawa, tanawa. Tanawa. Mao nang tawhana among ipangita. Wa jud mi kailan na boss. Kinsa na boss? Pagtarong ba? Wala lagi boss, biya boss. Unsa man? TikTL. Di mo jud mo hunugan. Ay boss. Oh no. Balay ko. Unsa dito ngadto mo magikan? Tarong nga ba? Kaya dito magikan, dire gitudlo. Boss, na dito boss, na dito sa unahan boss. Dili ilang boss. TikTL. Nabi tayo to boss. Sorry kayo boss. Tarong mo ba? Tarong mo, balikan ta mo ba? Balikan ta mo, di wala na wala dito na mga tawhana na. Dul dito ah. Kurma palanggaan. Dong, pulis ako rin dong, kay mo inom sa tubig dong. Magkuwas ako magluto ko kanon po, gawa pati paniod to. Pulis ako rin. Sa mis papo nga. Kapoy pagani kog kinatulog. Kada ko nakabi ning galong tubig karon pabughaon na pug ko. Silang di bilal ni matulog kapoy ba yapon. Dong, tiwasa sang kuan dong, pagbughan ako dong, kay murag ikapoy ko dong ba kay nitukar niya ang arthritis dong, tiwasa sa dito dong ha. Baliw dong. Ay, Papo kanin to sa tong katulog human na blinig buga. Gitaw pugid ko. 5 minutes later. Sa di ulan pa gyud. Ko tiwas ug buga na eh. Oh no! Ay, madam. Beto Roel, kailan ang Roel Prospero? Workers pero Dito yung tanong yung papa. Si Pangutanat. Ay, ang balay ni Roel Prospero. Naman boss, ito ang boss kidi. Suka ba nila? Kasi ito yung lagi niya papa. anong ni amanis sila dre ha? Wa man ta ni sila kabalo na ni ako rin nagpuyo. Ay, plastilan si magpangutana. Ito ka na si mong papa. Papa? Pa natulog ka na po kawa. Di maayo ni. Una-una kong sibat. Takan kong spikas ko. Kawon? Tara ba niya? Gaya na mo, oy. Tara, tara. Bayam kaisog bali bulawag mga gwapo na ba yung mga mautag naong? Target pre, tara pre. Oh no! Sa mga bring dagan mangka. Takan. Kabalo kang dugay ra nangita nimo. Happy birthday ba? Birthday ba yan nimo ron? Happy birthday ba? Birthday ba yan nimo ron? Balik ko ron pero Grabe, pre. wala jud taong ko imanda karon bisag gamay. Oh, bisag gamay lang. Uy, batay matimo dito pre. Nay mo ron. With cook. Ah, pwede na na, matik na na. Basta kay happy birthday ha. Oh, tara. Kabalo ba yan? Kita sa imo. Oy, dagan pa.